Maayong adlaw mga bata, ako si Teacher Alwi dyan. O pwede ra ko ninyo tawagon sa ngalang Teacher Alwi. Unsay tawag ninyo sa ako Teacher Alwi. O karon mga bata, maminaw mo sa ako unsay atong gamiton kung maminaw ta. Ang atong dalunggan. Unsay atong gamiton? Ang atong dalunggan. So karong adlaw atong ilhon ang mga hulagway nga akong ipakita sa inyo. Unsa kini nga hulagway? Unsa ni siya nga hulagway? Mao kini ang butiki. Kinsa may nakakita nagbutiki sa inyo diri? Ang butiki makita sa sulod sa balay o sa atong gawas sa atong balay. Asa makita ang butiki? Sa sulod sa balay o sa gawas sa atong balay. Ang butiki, dili na siya makaon basig makaingon mo nga makaon ang butiki. Dili makaon ang butiki. Ug sunod, unsa man ni siya nga hulagway? Mao kini ang baboy. Unsa ni siya? Baboy. Okay. Kinsa may naibaboy diri sa inyo Og kinsa mo kaon og baboy? Okay. Ug ang sunod nga hulagway kay kini siya. Unsa ni siya nga hulagway? Baka. Kamo. Baka. Mao kini ang hulagway sa baka. Kabalo ba mo nga ang baka kay naa siya'y gatas. Mainom ang iyahang gatas ug maghatag og vitamin sa atoang lawas. Ang sunod nga hulagway, mao kini siya. Unsa man ni siya nga hulagway? Mao kini ang hulagway sa bula. Unsa ni siya? Bula. Kinsa may naay bula diri sa inyong balay? Okay. Unsa may paborito nga inyuhang dulaon gamit ang bula? Basketball? Volleyball? Wow! Okay. Sunod nga hulagway, mao kini siya. Unsa man siya nga hulagway? Mao kini ang hulagway sa bisikleta or bike. Bike. Kinsa may naay bike diri? Unsa may imong bation kung magbike ka? Oh, malipay gyud. Malipay nga mahadlok basig matumba ba, masamaran, sakit ba masamaran, di ba? Nakasulay na mo na masamad. Mangamping kung magdula sa bisikleta. Ang sunod nga hulagway, mao kini siya. Unsa man ni siya nga hulagway? Mao kini ang hulagway sa bayabas. Kinsa may naay tanong nga bayabas sa ilahang balay? Kay mangayo ko, mga si teacher. Okay, unsa may color sa bayabas kung hilaw? Green. Pag hinog na, yellow. Unsa may color sa bayabas sa sulod? Na ay pula. Pula ang color sa bayabas sa sulod. Ug karon mga bata, unsa nga letra nagsugod ang mga pulong? Butiki, baboy, bola, baka, bayabas, bike. Nagsugod sa letra nga B. Unsa nga letra? Letrang B. Ug karon mga bata, akong isulat sa hangin ang dako ug gamay nga letrang B gamit ang akoang tuong nga kamot. Unsa akong gamiton? Ang tuo nga kamot. Okay, akong isulat. Tan-awa jud ko ninyo. Tan-awa ko. Okay. Straight line down, 1. Curved line down, 2. Curved line down, 3. 1, 2, 3. Ug ang gamay nga B. Straight line down, 1. Curved line down, 2. 1, 2.
Ug karon mga bata, kitang tanan magsulat sa hangin gamit ang atoang tuong nga kamot. Unsay atong isulat? Ang dako ug gamay nga letrang B. Dako ug gamay nga letrang B. Okay. Kitang tanan magsulat na tang tanan. Okay. Straight line down, 1. Curved line down, 2. Curved line down, 3. 1, 2, 3. Okay, ang gamay na sad nga B. Straight line down, 1. Curved line down, 2. 1, 2. Ug karon mga bata, atong kantahon ang letrang B. B, B, B. B, B, B. B, B, B. Ang tanang letra adunay laing-laing tingog. Ug ang tingog sa letrang B, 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 B. Ug karon mga bata, hatagig ko ninyo sa ngalan sa tawo nga nag-start sa letrang B. Nag-start sa letrang B. Bernadette, Binmar, Bella, Brian, and Benigno. Ug karon mga bata, ang inyuhang assignment mao ang pagsulat sa letrang B sa inyuhang papel. Ug praktison kini sa paglitok sa B, B, B. Daghang salamat mga bata sa inyuhang paminaw sa atoang pagatun-an karon nga adlaw. Kung mao to nga mag-practice ta sa pagsulat ug paglitok sa adlaw-adlaw sa letrang B. Daghang salamat sa inyuha.